Ayaw ro, kasakit kayo ro. Before anything else, I would like to greet my fellow countrymen in the Philippines. Very happy all. I thank you. Alam nyo, nag-e-enjoy ako talaga sa inyong dalawa. I'm so happy. Yay! Yay! Every time I see you. And I go to work, ako po'y naka-tune in sa inyong istasyon ng 101.1. My only radio for life. Ganay, hachichi. Tatawa ako. Kahit hindi kayo katawanan, nakakatawa naman. Uy, lalo ka na, Tanini. You're so crazy ba? Ah, Zach Laura crazy. Kaya nga, I'm crazy for you. Hachichi. Uy, by the way, ako rin si Luisa. Makaingon ko, arangan ang among pamilya. That doesn't mean nga, kung nami kwarta, di nami maminaw sa inyo, ha? Lahat ng market, tinatouch nyo. Pwede ba ninyong itouch ang aking market? Pwede. Sa totoo lang, ang istorya ng buhay ko ay parang ordinaryong tao. Very common. Although bihira, parang pang pocketbook. Kaya naisipan ko, bakit pang pocketbook lang? Kung po pwede namang pang radyo. Tama, sa my only radio. For life. Hachichi. Kaya ako po'y sumulat sa inyong programang Mga kapyon sa kinabuhi. Ako po'y na-in love sa aming katiwala na si Pio. 5 years lang ang agwat namin. Subalit, datapwat ang aking ama ay tutol sa aming relasyon. At Dinhi nasugod ang aking kapnod sa kinabuhi. Piyo! Piyo, kukunan ko, Piyo! Pakala mo sa kaya kang jeep ay lang ng Piyo. Sige, Piyo, dali na! Piyo! What naman ka, Piyo, oy? Charan! Anak ka. Puno dagat ako, Piyo. Diya ko kuha ko, ha? Sige na, okay. Mahal ko. Ah, at dagan ako. Mahal ko. Ayaw, ayaw niya, mahal ko. Ah, babalik ko, Pi. Babalik. Ay, saba. Ay, ko tawag ang mahal ko ba? Sa man di? Kada na ba kayo? Ingon na po ka nga mo. Tanaw na po ka doon sa langit. Ay, tulog kami tuon dito. Ha? Mahal ko. Kita ka ng bituon nga sidla kayo. Mahal ko, dili. Ikaw ka na. Alas 4 naman sa hapon, mahal ko. Naman ba na bituon? Ikaw ba? Mahal ko. Ikaw ang nagpapitik sa akong kasing-kasing. How ba? Ug ikaw naghatag og kahayag ni ini. Mao na nga bisan sa jutay nga kahayag ako makita. Ako nagbalipayon. Mahal ko. Ay, sa nga buo na ko ako chinila sa kokora ko. Uy, mahal ko! May akong panahon karon sa simana. Kokora ko ba? Mahal ko, balik diri. Dukdol puti kami. Di kapas, di kapas. Suga mo dagan ba? Uy! Ah, di kapas, kokora ko. Mahal ko. Mahal ko. Sige mo na kanahanan ni mo snatcher. Malko! Natiniil na ba ang kanahan? Malko! Balik! Malko! Ah! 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 Mahal ko? Mahal ko? Aray! Mahal ko? Aray! Mahal ko? Ah, Pio, Pio! Ay, ginoo ko maugod sa kanan lala. Malko! Ah, Pio, Pio! Ay, mahal. Kalukuyan mo, mahal ko. Naipit ito sa imbornal. May imbornal sa dagat. Eh, mahal ko. What ako, what ako, what ako na ako. Ba, paghinay, good. Lain ka lagi ay, hindi lagi ka nagahinay. Salamat, mahal ko ha. Hindi mo good mahal ko, di ko gusto nga masakitan ka, ma. No. Sa ka na talawa, nasama na ninyo imong tuhod, o imong kuko, o kay imong kuko, o. Matay na lang akong kuko. Awa, lain kaayo. Mahal ko. Mahal kita. Kung kano ko kabaluan ang mahal ko nga, gimahal jud ko nimo. Pes, Ikaw ba? Balik-balik ko na ko para mahibalaan dyan nimo mahal kita. Sabi nimo mahal ko, mao gina ko ganahan sa imo kanimo pagkakulit Oops. kaayo. Mahal ko. Oh. Wala ko'y gusto nimo. Unsa? Kasi mahal kita. Mahal ko, I love you so much. Mahal ko. Mahal ko yun. Mahal ko. Ay, mga biyaya. Ay, wala biyaya. Biyaya, mahal ko, ha? Lagi. Mahal ko, mahal. Lagot kayo ka ba? Sabi mo ko kipahilak, mahal ko. Catch me if I fall. Pull the stars down from the sky, so I could wish on them all. But I couldn't ask for more. 'Cause your love is the greatest gift of all. Asa ka gikan? Daddy? Ay, di ko sa akong amigo, Daddy. Dito ko sa akong ang kuan barkada, nagkuan mi, nagbuhat big thesis. Ayaw pamakak. Pamakak ng mata. Adto mo na estatwa, David. Ha? Gipasundan ko ikaw. Ko sa akong bodyguard kanang karaan ako nga karaan nga James Bond. Ha? Ah! James! Unsay mo nakita, James? James! John! I'm Bong. Bong Bong. Boss, nakita na ko na sila dito sa Tatlo David, boss. Dalawa! Ikaw! Ano ka? Upan ka itong pobre nga laki! Pa, ayoko ka naapa kay wadyo di gina inood pa. Promise pa pa. Ikabuk itong kabo. Kung dugay ko nagahuli. Ako pa. Boss, pakakod juga ni mong anak, boss. Basta maguyab-uyab na gani ang bata. Inood pa ka na, Bon. Basta mamakak gani, manguyab na. Usa ba na mo? Tinuod ba na? Kulitan ko ikaw. Tinuod ba na ako nakita dito? Dila, boss, kaubay si Pio. Si Pio ang iya kaubay. Awa! Pa, matulong sa ko pa, matulong sa ko pa. Diya ka na pa. Balik ni! Balik ni bata ako patulong sa niya! Ginuka ko pa kay lain ka sa lawas ako kinanari. Balik ni! Tanawa, boss. Balik! Boss, tanawa na ako na. Kabaw na kasi tinadala. Pagalaw, ikaw ba? Hindi mo kipuyang igo na mo na maklad siguro ka na. Ah! Ah! Ah? Ayaw ko ba na, ah? Basta pahit-pahit na ba Kanang kasi? Amerikano, wa, ay bargon ko na, tanggalon ko ng butay doon. Ah, ipitik na ko, pitkan na taga, ibiraw ko ni, garter ba ni, ah, Abay po. Sunod ka ni, masugoon ka ni kanako. Kilang lang imong bulabog sila. Sabag ka! Ako ba gilabay ba ito, boss? Wala may magkagulaw. Ako gilabay pa na mabulabog eh. Ibadlong ako sa sikyo. Sa sunod ha, sunod ha. Ayoko, kinahanglan gibayaran kag tarong ban. Pagtarong ka ba na? Pagtarong! Oh, boss. Sukat karon. Grounded ka na. Pa, nganong imo mo kung nganong grounded ba pa? Di na ko niyo palakon pa? Grounded asa tong akong kwadro, itong pang kuryente ako, pag-groundan ko ninyo. Pag-groundan ta ka! Di na ko gusto nga maglakaw-lakaw ka, di na ko gusto nga ugawas ka dito panimay. So, karong adlaw, kasamot ka! Muna isuksok sa imong kalipatakan! Ayaw kong supak-supak ka kay ako ang imong amahan. Kabalo ko sa tama o sa mali. Pa, hindi na pwede pa. Kay, kabalo ba ka na kay kong mga social friends? Sa mga silang Torres, mga tulad silang, mga kwadras, bahada. Siya. Maoro na mo ginawa na, pero sige ko man upa na ni Pio. Di ka magawas! Di man di ka na! Sukad ka ron! Mark my word! Ay, kung sabay-sabay, ha? Di ka batem, gawas ka batem, ka paroon na juga! Tara, isang as masalitas. Isang gawap. Ah! Gawas ko, nakiyon ko, gawas ko, nakiyon ko. May kinakagawas ka karon. Kay ako manggikuan, ako manggisupay-sumpay ang habol og kurtina dito sa bintana ni Agi. Ikaw kay kunin. Ako pod Piyo, mahal ko. Luisa, mahal ko kayo. Dirita sabi ka rin payag-payag di. Dirita ba? Selo ako, pandi na ko po, mamahimong mabalik pa sa inyo pa rin kay gibaharan ako ni Bonbon. Nga unsa? Ay, tuo mga tong bulbul eh. Ihawon daw ko sa imong amahan. Moto nga nangita na lang ko ng trabaho. Asa ba ka nang trabaho ron? Nangita gani. Apply sa bikiri, dito na lang ka sa bikiri kay para kanadlaw lang kung pwede pan dito magkita. Tanga. Sige, tama. Di mahal ko kay ikaw, Piyo, mahal ko. Puding ba ka? Ngayon. Kumuta ko, be. Piyo, I love you so much, Piyo. Yun na pa. Ano man? Ano mo kasi may matigdan? Tunay nagkanaas niya sa may bagnot. Nakakita ko. May ulo. Ah, Ginoo, giungo naman siguro ta diri, Piyo. Pero kailan yung ka ng ulo, wala bayo na akong bato. Eh, Si Bon man na, si Jimbon man na. Dagan lagi kang tiguanga ka. Jimbon na ba ito? Isumbong na po tayo sa mga amahan ba? Ino na ko nga, nakita ba ko niya? Ha? Nakita na niyang nagkakos. Ako sahon man ako ni si Papa Iso kay si Papa. Mahal ko. Ko, nakita na magita tiwason na lang nato. Mahal na ni mahal ko. Do or die. Sa dosakos ko plus na rin. Deal or no deal. Game na. Kahit jud ang ulo kang bataa ka. Ngay, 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 Ay kung sumay-sumaya! ngay, Asa ko clipper, upawan na ikaw! Ikaw. Dili, dili! Ayaw pa, ayaw pa. Ako nang hawilan, boss. Hawilan na. Sige, hawiri! Ay, paglugdot na. Ayaw ko, langbon, ayaw ko lang, ayaw, langbon, ayaw, buhi ko langbon, ayaw, buhi ko ba? Ako si Jaime Bonbon. Jaime Bonbon, Jaime Bonbon, Jaime Mascarado. Ano na sa window. Sino-sino at Mama Julie. Hoy! Ay! Ay, gago ba? Ah, no. Jaime Bonbon, Jaime Bonbon, Jaime Bonbon. I'm desperada. Kunya niya mabuot ka. Guli nila mga anak! Ako na pawan! Sorry, boss. Ikaw ang pawan! Ilay ko, boss. Ako clipper niya. Ayaw pa, ayaw pa. Ayaw pa. Karon, di tanaw na ito makagawas pa baka. Di na ko humanon para laing kay murag si ako iikis-ikis si Ayaw pa, ayaw, ayaw. Kalabos, kalabos, kalabos! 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 Tumbakon! Ayaw pa, ayaw pa, tama na pa, tama na. Ah! Tanaw na to no! Tanaw na! Wala nga buhat! Masurrender ko! Boss, ako maimong iyong pawan, boss. Wala kong manong kong palis, salit. Ako pagitipos na. Naman mo, wala kang kanang tigulang kayo nga, kwan. Pero pabo, bitay na kay Ganun ako imong iyong pawan na nawa, mature na kay kong daw. Kahit ka man, boss. Ay, may bon, bon, ay, may bon, bon. Sumawas ako, boss, ah. Sige ko sino? Sir, sorry kay sir. Ah, wala ko mabuhat to. Wala na kayo sahod naman ako anak ha. Pero medyo ka nga atsupa gini mo sa mga libo ko ni mo kagay gwapo. Nya nga atsupa kayo akong anak ni mo. Maimit siguro. Piyo, wala na ako sulti si mo Piyo. Kami daw. Boss, Tarungan ako anak ha. Ha? Ubalo medyo ko dariton kay ka. Taghang kayo kong nadunggan ni mo ha. Pinapasultilas na kano. Ay kung ano ka ng bloodline ninyo nga mga darit mo. Dili, boss. Nagayupan niya nga driver na adarit pagani. Pulod-luod pagani. Sulot. Sige. Basta kayo muna. Tarungan ako anak. Nano ba ko'y bendisyon gikan sa mo, boss? Kung gusto niya kang bendisyonan ka, Ayaw, ayaw. Hindi, hindi, hindi. Hindi, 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 hindi. Ihulog ka kami, ihulog ka kami, ihulog ka kami, kanal. Hoy, Mike, Ray! Ikaw ang bendisyon. Malipayon ba ka na? Malipayon juga ko mahal ko ba kaya dawat ka sa akong amahan. Malipayon po ko nga. Gibendisyonan natin niya tanaw. Basta kayo ko. Lagi uy, humana naman na San Juan. Pero Ngunit di na ko ganan sa papa. Literal kay nga tao. Dahil ang tagkatong gikan limpyo kay nga tubig. Mao gani. Sa kanal pagit, kilumot-lumot. Pero, ingon na nga akong Akong paghigugma nimo, naglumot-lumot sa imong kasing-kasing. Ako sa mahal ko, dugay na nako nagipabot nga moment. Luisa. Pio. Luisa. Pio. Sometimes.